Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Mura man og lahi siyang tinagdan. Na ba siya gikapoy siyang lakaw? Di man ka na siya gikanudin ka nagikay? Naambot lang niya. Ambi ato ko nung atoon siyang kwarto be. Atong pangutanon kung din yun na siya gikan. Sige ta na. Atong adtuon. Ganiya na mo siyang gitok-tok siyang kwarto. Pero wa magyuminiabli, oy. Pasagdaan na lang na nato siya, tiyo. O dili ta angay mo kumpiyansa niya. Kay dunay di maayong nahitabo ni ng tildi karon. Magyad. Mo lagi. Kan lang, ani na lang. Unsam na hitabo niya ha? Dahil na, unsam na hitabo niya? Ay, malagmit. Gilamat karon ang iyang huna-huna ni Ronnie. Yan sa? Hoy, Gusto gid ni Ronnie nga mabiktima tang tanan dinhi sa ilang mga kabuang. Ay, Kinahanglan mag-ambing tang tanan. Kay posible nga usa na to. Mahimong mabiktima usab nila ni Ronnie. mo lagi. Basta timan-an lang natong tanan ha. Kita nga naibaw din eh. Kinahanglan nga likayan nato nga mututok gyud sa mga mata ni Ronnie. Ug bisan nga to ni Leslie. Ani na lang. Amo ganti manan, ida na. Mga inotel. Nagtuo tingali sila nga tuwa ka uban nila karon, ha? Ronnie, nga do bang kinahanglan pa man? Nga imo kining buhaton. Pangutan ang mong kaugalingon tiya. Nasayo na kadaan sa tubag sa imong mga pangutana. Kung wa pa lang ka mo traidor sa tong kaliwatan, di na unta mistil ni mong ipangutana ka na nako. Ut ang buot, Ronnie. Way maayong paingnan kining buhata. Ayaw kong tuluhay kung sa'y gusto kong buhaton! Bisagon sa pay imong buhaton, Ronnie. Dili gihapon ka magmadaugon ni ini. Kamu gihapon ang mahimong alaot ni ini. Ayaw kong sultihi og ingon yan, ha? Kay kung di ko magapugong karon sa kong kaugalingon, basig mahinay kan taka. Sa ako nagiingon nimo. Wa na kumahadlok nga mamatay, Ronnie. Hilom! Ayaw kong patuhuan nga isog ka, Dilde. Kung gusto ka nga mong bayani sa tanan, ihatag rin nako ang libreto. Tungkol ihatag ko na ninyo ang tanang kagawasan. Lakip na ka, maangko nimo ang kalinaw sa tibuok nimong kinabuhi kung mutabang ka nako karon. Huh? Unsa man, sultihi dayon ko kung asa ang libreto. Human ako nimo musulti, Ronnie. Dugay ng panahon nga ako nang gisunog ang libreto. Katapusang pangutana. Kundi gihapon, mao ang imong tubag karon. Mauni ang mahitabo nimo. Kakita kini. Tunggan na yun! Asa! Wa man lagi dinis ng tilde siyang kwarto. Pero nakakita manggid mi nga diha ra manggid to siya. Amo pa man gani gitok-tok ning pultahan ug nadungog pa namo iyang pagkisaw-kisaw sa sud. mo lagi, tinod na. Imposible nga wa gyud sa nato nga makakita niya nga migawa siya pagbalik. pangutan na ninyo ang mga katabang dinhi. Kung nakitaan ba nilang usab nga migawa si Tilde? Si Badong kita kay ingon tos Badong. Ako ingon mas Badong ipangutana ko niya sir. Nga wa magunos lang makadiparal. Pero matul pa kunon pakloy ingon Badong. Nakitaan masag kuno niya still de nga misud ni kuno ganiha pa. Mo na Hasta ko, sulti ni Nelson. Badong. Makatistigo sab ko nga ako nasundan sinang tildi kaniha nga may sakay og taxi. Unya mi paingon dinhi. Aw, basin og migaw sa subsiya pagbalik. Nga wa ta magkabantay.
Mauna, naglipog ko. Wa ba kahatang tanan malamat ni Ronnie? Saan? Ay, malamat na. Pero, imposible. Kung sagad na to nakasaksi gyud nga misod sinang tildi din malagmit, nalipat yun ang tanan ni Ronnie. Pero unsang pagkahitabo Idana? Di ba matod ni mo? Dili lang yun nato tan-aon ang mga mata ni Ronnie. Aron dili ta malipat niya. Nelson, Idana, unsa itong buhaton? usaray buti pa sa puti ini. Kinahanglan nga, atong agtuon og balik sa gipuy-an nila ni Ronnie. Namiligro na karon ang kinabuhi ni ng Tilde. Nganong imo pa man ang gipaantos, Ronnie? Nganon di naman lang mo tiwasan tigwa nga? Ayaw. Ipapanahon nga ato siyang patyon. Kinahanglan nga mutug-ano na siya natos tinuod kung asa niya tagui karon ang librito. Unsa pa kinaa atong libreto nga imong gipangita? Tuwa dito ang dugang kasayuran sa mga butang nga gusto pa na kong buhaton. Pero, di ba mato di mo? Nahibaw na ka sa tanan kung unsaon paggamit ang agate? Oh, nahibaw ko. Pero naa pag mas lawom pa nga abilidad nining agati nga gusto na kong madiskubrihan pinaagi sa librito. Unsa pa man di ay ang mga butang nga wa pa nimo mahibaw eh? Ha? Ronnie? Tug-ani ko sa tinuod, Ronnie. Ang tinuod, kung saan na to paglitag o pagpatay si Dana. Ha? Ano ka na? Kaya nga no? Lisod ba di ay patyo nato si Dana? Nalimot ka sung gisulti nimo. Ang pagkutlo sa kinabuhi ni Dana dili sayon. Kay kung ako mismo ang mupatay niya, kaming duha ang mamatay. Unsa? Pero nga naman, Tungod sa sumpa. Kinahanglan nga maputol nako ang sumpa. Ug tuwa dito sa librito namantala kung unsay sikreto aron maputol ang sumpa nga mahimong sayuna alang unya nako ang pagpatay niya. Di kundi na to mapatay si Dana, mahimo siyang sagabal sa atong mga nindot nga damgo. giunsa man nimo pagkahibaw ining tanan. Ang akong amahan kaniadto, mortal nga kaaway sa amahan ni Dana. Tungod sa iyang pagpangahas sa pagpatay sa amahan ni Dana, siya usab na matay. Ug di ko gusto nga masubli ka to kung unsay nahitabo sa akong amahan kaniadto. Mao ba? Mao ka na tinuod. Mao ka na, honey. Kay bisan si Tia Tilde, nasayod ining tanan. Pero unsaon man ana ron nga gisunog man kaha ang librito. Ay pagtuo niya. Nahibaw kong wa niya sunuga. Gilansisa lang taniya. Kaniadto pa nga dunay dakong atraso si Tia Tilde sa mong pamilya. Tungod sa iyang pagtraidor sa mong amahan nga iyang gitaguan ng librito. Ug wa siya musulti sa tinuod kung asa na kinih niya gibutang. Nahibaw ko nga doon na siya kasayuran ining tanan. Kinahanglan nga mapugos siya sa pagsulti nato sa tanang sikreto, Ronnie. Mo'y gusto na kong mahitabo. Makalagot. Wala kabutangan sa kong kaligot-got nga nagunahuna ni Dana. Nakita na ko nga siya mo'y dakong sagabal sa atong mga nindot nga plano. Pero sagdi lang. Nahibaw kong kita mo'y mudaog ini sa unahan. Sigurado ka ba, Idana? Nga ato yun silang sudlon sa ilang teritoryo? Mahibong magpabilin na mo din Ako ra ang muso dito. Ha? Sigurado ka? Dana? Oh, ako ra ang makikharong nila. Idana, Ayaw mo kabalakan ako. Nahibaw ko kung nasaon ako pagduwa si Ronnie. kuyogan ka na mo. Dili na kinahanglan, Nelson. Paabuta lang ko ninyo din Diha lang mo. La, sir. Isuong ka ni Dana. Dinimay mo pa dong. Kinanglan nga makakita taog paagi na ini. Uy. Unsa ba itong boto na ini, ha? Ikaw, suhito magkaining mansyon na. Di ba? Oo, suhito ko, sir. Dire bita nagpuyo sa una ug upat ka tuig dito. Dali ba dong? Sunod ako. Arita agis paril. Tanay! Uy, ikaw na sa di ay? Kumusta, Dana?
Hain si Ronnie. Idana Ibarra. O sa may mong tuyo, Dana. May anhi ba ka aron magsamok na sa damo din, Nakaday kay ko sa imong kaiso, Gidana. Tinuod kag yung balaan og manluluwas sa mga taong gilupigan. Hain si nang tildi, Ronnie. Uy, nangita ka niya Tilde. Dili ni mo siya ang ipasipadaan. Kay imo siyang iyaan. Gusto na, Dana. Ayaw kog tudlois ko pagkabuhaton. Kay alang sa imong kasayuran, magtipon mong duhat kini. Uy, iko! Ayaw lagi paglugnot. Ayaw lagi pagsukol! Ayaw! Ayaw! Ni malaka. Niya sa ka din eh. Badong! Ay, pagkapaluway mo! Dagan! Dagan, Idana! Kiningagay ninyo! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!